Sa tanang labad sa ulo nga akong naagian, giampingan ko sabay, Jessic. Kadtong nagminyo ko, giampingan ko. Bisan kadtong batanon pa ko. Ingon lagi si Mama, wala pa ko na tao, ginampingan ako. Sukad sa una, uhangtod karon, ginampingan ko na ginapaayo sabay, Jessic. Di pareha sa uban, naa daw side effects o bisan asa ra gibuhat. Busa sa akong pamilya, by Jessic Ragyud. Effective, amping nga akong gisaligan.